Sunod sa nasinating grabing kainit sa panahon, mga pampublikong tunghan sa lungsod sa Cordova, mihimo nagkalain-laing mga pamaagi sama sa pagtunga sa gidaghanon sa mga tinunan nga mosulod sa klase matag adlaw. Gahapon adlaw lang usa ka grade 9 student sa Cordova National High School ang nakuyapan atol sa klase. Ano ang report? Alas 8 kagahapon sa buntag, nagpatawag og ambulansya ang DRRMO coordinator sa Cordova National High School human mawad-i og panimuot ang usa ka babaeng grade 9 student sa Cordova National High School. Nadagayod ang naasong tinunan sa Lapu-Lapu City District Hospital o gipaubos sa check-up. Hinuon karong adlaw nitungha na siya pagbalik. Yeah, so far nakita na namo nga daghan siyang factors, dili lang ang walay pamahaw, ang kainit sad kay daghan baya sila. Mo na nga nag-propose mi karon with the recommendation sa among PSDS nga set A set B schedule. Kaganiha, nagtigom ang tanang mga school heads sa mga pampublikong tunghaan sa lungsod sa Cordova aron tun-an ang mga laka nga ipatuman aron masolusyonan ang nasinating kaigang sa mga classrooms. Pipila sa mga tunghaan ang nagtinguha nga himuon lang ang tanang klase sa buntag. Magsugod kini sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto, samtang ang mga magtutudlo kutob lang sa alas 3 sa hapon. Kaysa amo agyod ang actual teaching is 6 hours. So pag nag-schedule sila og 6 to 12, nakuha nilang actual teaching nga 6 hours. Then ang 2 hours nga ang maestra mo stay 1 to 3, preparation na po na sila. Lahi usab ang pamaagi nga ipatuman sa Cordova Central School. Matod sa ilang principal, nahukman nilang tungaon ang gidaghanon sa mga tinunan nga mosulod sa klase. Kay mo average man og 37 ngadto sa 38 ang mga tinunan sa matag classrooms, ang 13 niini mosulod sa buntag, samtang ang nahabilin sa hapon na mosulod. Kay may mga karaang classrooms pa ang Cordova Central School sama niining Marcos type nga ubos og kisame o gamay lang ang mga bintana, ang mga tinunan sama niining grade 6 section MO way puas sa pagpamaypay. Kung inyong makita, adunay 7 ka mga electric fan dinhi sa maong classroom. 5 niini mga wall fan samtang 2 ang stand fan. Apan bisan pa man niini, wala kini makasagang sa grabing kainit nga nasinati sa mga tinunan tungod kay gawas sa hinungaw sa init sa simento, wala usay proper ventilation ang maong classroom. Nga naagi tayo mga kanang diha pa lang sa portahan bitaw mutabo na nimo ang kainit. So mo to ako na lang gibuhat nga nagbutang na lang kog kanang mga tanom diri sa sulod kay may na lang dili bitaw ingon nga kuan sa ilaha nga makabati sila init jud kaayo. Ang DepEd Region 7 mitugot na sa mga pampublikong tunghaan nga mopatuman sa alternative delivery mode aron masolusyonan ang nasinating kaigang sa mga classrooms. It's more good ang focus namo sa face-to-face. Kaya na namang gud sa peak sa fourth quarter niya kung mag-module mi, kalit siya ubos, siya ba, bis na ang mga bata may naunta mamasa, na-develop may ilang comprehension. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.